Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ay, kung ako'y makasugat anang babayhanap, sultian ginana ko nga kwarta lagi apat sa ng Ronnie ba? Husto ka, Mak! Ang ngayon may bawang babae sa gibuhat ni Ronnie nga doon ni Dana. Ah, basta lagi, kung ako na makita ng iyang tato, ako gay mo booking niya. Nga nung man ka magpahibaw na ko, son nga imo na din gidadi ni Papa sa bahay. Mitawag ko nimo. Di ka mo tubag sa kong mga tawag. Mitext ko nimo pero wa kay reply. Wa ko'y na-receive nga tawag o text gikan nimo. Ayaw pa magkaklisli. Daghan kay kog may school nimo. Pero ambot nimo. Huwag gani ka magpahibaw kung asa na ka. Huwag kay pakabana sa atong amahan. Di na ta maglalis, anak, bi. Ang akong pangutana, kung nga nung giulit nimo si Papa, nga delikado naman ka na iyang kahimtang karon. Dili na akong kabubuton. Iyan ang gusto. Kay gusto siya nga anhe sabay magpaatiman sa atong mga doktor. Unya, unsa may pong sa mga doktor? May puruhan pa bang maayos si Papa? Matod sa mga doktor. Basin kutom na lang sa sunod buwan si Papa. Unya, unsa may plano niya sa mga properties para nato? Ngano ka na may pirmi na sa imong hunahuna? O gano'n na inon man sa dimos pagsabot ang akong pangutana? Ngawa mo kayo daot ang intensyon? Di kay klarong kasturya, oy. Buang gining bayana da. Magsigi og lakaw. Way pa kabana niya. Naghuna-huna pa sa imbahin. Huh. Way hinungdan pagkababay. Unsa man ang imong gihimo diha Idana? Magsige na lang kag burda. Wa na lang kay aksyon sa reklamo ni mong Ronnie. Di na lang siguro, tiya. Nga. Unsa man ni mo ni pagbayad ang inyong coordinator, be? Mayroon Siya, lang kong paagi, tiyo. Nga di man ni mo ikiyan na Ronnie. Anong tagam na? Ay, pabayre gito niya Idana ha? Kay dako kay itong kantidara. Unsa man nimo pagbayad anak kung dito nimo siya paninglon? Mabayran ra lagi to na ko, tiya. Maningkamot lang ko. Kung di ni mo siya paninglong, no? Kami mo ang mangitag pagi. Ano? Mutagam do dawanab. Sus na. Unsa may inyong buhaton, tiyo? Basta lagay. Patilawon do na mo tawanab. Iyo. Patilaw nimo. Tiya, pasagdan na lang siguro nato siya. Kay lisod na kaayo nga makakita patagubot. Nabitaw Ginoo nga nagtanaw sa iya mga binuhatan. Lago rin kong kitong nung lamisa. Dahil na kinamaw tanap. Sa'yo po na yung mong ginunagaw. Bitaw Idana. Angay lang yun nga masilutan tong tawhana. Makabayad man na siya. Bakit ato gunay ang bagong babae karon? Sagdi lang, tiya, tiyo. Ang panahon ray maningil niya sa iyang gibuhat nato. Luya ni kayo si Papa. Lagi, sir? Matod sa mga doktor. Imposible na kuno nga maayo pa si Papa. Tungkol kay daghan na kayo mga organs sa iyang lawas. Ang napiktuhan siyang sakit. Pero, di yun siya masugot nga dadon niyo siya sa Amerika, sir? Deligid siya, King. Gusto niya nga dinhin na lang ko na siya. Pero, sir, nakaduo ka ng istorya kay Anto dito sa Lumdog. Itong pamilyang Ibarra nga mabot og dulan sa 200 katuig na edad. Oh, murag nakadungog ko na, King. King anong di ay? Tinuod ba ko di ay ng istorya, ha? Ako ang dunggan, sir, nga kana ko ng mga Ibarra, adunay gitago ang sikreto kung ganong taas ang ilang kinabuhi. Kung tinuod na, King. Buhi pa din na sila, hangtod karon. Akong hibawaan, gihurot ko og patay ang ilang kaliwatan sa ilang lugar.
Tur kay gipasinginan sila nga makakaliwat ka na og demonyo. Ha? Mao ba? Nakadungog ra ko nga naitag-as og kinabuhi pero wa ko mahibaw kung unsa ginakatinuod. Ug bahin si magisulti nga naa day mga isyu. O wa sab ko magka interesar ni ana. Kaya ako, sir, isigutan ni ba? Kuan ba? Kanindot pa lang sa punta, no? Kung mabot ang atong kinabuhi og 200, basta ang atong dagway, yung inerya pon. Ako king bisag hatagan pa o duha o tulo ka tuigs pa. Ako na kaya akong kalipay nga mauban pa na mo siya. Bitaw, sir. Pasi pa ay maloy Ginoo og minagruhan pa si Sir Perfecto. Ang Ginoo na sayo niya ng tanan king. Wala ko mahimo. Gawas sa pagpangandam nga makadawat ko sa kamatuoran kung unsa may mahitabo ni Papa. Ya, sa may una-una. Matagan ka kagda kong bintaha sa mga man. Sa akong paminaw, no? Murag diligid masugot si Papa nga mas dako kog bahin. Ay, paminaw. Niya ko yung nindot kayong nanunan. Unsa man na? Ang nindot, ayaw na lagpaybaw ang imong amahan. Tako makakasang masakiton karon, papirmahan na lang nagdritso. Unsay perma ba? Stida. Pahimog testamento sa inyong abogado. Unya ipasuwat sa testamento nga mas mulabaw gyud ang imong bahin. Unya papirmahay og diretso sa imong amahan. Sigurado ko nga sulbad ang imong problema. Di ba? Oh, nindot kaya ko ideya. Bitaw, no? Sakto pod ka. Nindot sa nimo na ron. Mao gini angay mong buhaton. Ang importante nga makapirma na ang imong amahan. Husto ka, Gidroni. Akong sabuto na nga ako abogado. Basin pa di ay napasya iduga nga maayong paagi sa imong nahunahunaan karon. Kana, kung unsay mas maayo, buhata. Ang importante nga pabor gyud nimo ang testamento. Dahil man si Ida namak. Masuko di ka. Wala. Masuko di ka. Wala tanan. Milakaw man to. Ihatod ko na to niya yung gihimong burda. Sais. Ay, bida. Ako'y naluhoy niya. Ako'y nagdagot og maayo ni Ronnie sa iyang gibuhat ni Dara. Bida, sus. Wag tayo mahimo kay di naman lang kuno siya mukihang Rudy. Nasayop. Sayop yung kayo yung desisyon. Kay siya nagyapon mag-antos sa kabuhang ni Ronnie. Asa ko sa mangita ng kwarta nga ibayas coordinator. Bida sa... Nahangyo ramang ko doon niya. Iya ramang ko doon datadatahan. Bisan pa, uy. Mula na pa ng pila katuig. Una pa niya maimpas ng kantidara. Bida, sus. Sigana diha, sigana. Kilangkot ko gihan maninuon na si Dana. Dagot mo ta ba? Ang biliban man sad nako anak niya kay may na mangitag paaging baka kwarta. May na mangwarta. Kaya man ni abilidad. Mayo man na mutahi. Daghan ba nagsuki? Maulagay. Pero bisan pa mak. Giyatakan. Giyatapit ko si Piata. Giyatakan na gali ang iyang pagkababay. Di pa kawawal ba? Unya kalong. Walang siya ay aksyon ni mo. Ay, maulagi. Bidad. Aw, iya man sa ng desisyon ko. Basta kay wata magkuwang sa pagtambag niya sustong buhaton. Basta ako. Kung makita ganin ako, gusap na Ronib. Awa, bidab. Masuway ko na ko na tawa na lagi. Wala ba yung kumandlok? Bisag ka man, bidab. Kumusta naman ang imong pamati, Papa? Maura gyapon, Leslie. Luya na kayo nga akong lawas. Tungod sa kadaghang tambal nga akong gitumar. Sukol pa. Paningkamot. Ayaw pa daog sa imong una-una. Kinahanglan nga mag-uban pa ta og taas nga panahon. Oh, iya. Naningkamot ko.
Apan ang akong lawas, mao na gyoy mibalibad. Wa na'y kusog. Makalihok pa ba ng imong mga kamot, Papa? Maglisod ko iya. Tuod ay, Papa. Naday ko papirmahan ni mo. Unsa man na iya. Kontrata ni sa atong client. Kinahanglan kayo ang imong perma din eh. Pero maglisod ko sa pagsuwat iya. Tabangan di ka, Papa. Aron makasuwat ka. Dali. Alalayan ako imong kamot. Pagaan lang, ha? Hinay lang pa. Sige. Kana, kay makasuwat na ka. Leslie? Nelson? Sobra mo gibuhat di ba? Kaya gipugos man ani mo palingkod. Kuan na. Unsa man na? Unsa man ang papel niyo mo gida? Ha? Uha, Nelson. Kuan na ni, wala ni kaso. Ambe, Ayaw ka ni panghilabot di ha? Amo ra ni Papa. Bahay ni sa negosyo. ambi gani kay kung basa. Ayaw lagi pabugos, Nelson. Tarungan na si papa. Ayaw yung anaan niya posisyon kay maglisod siya na imong gibuhat. Balik lang sa imong pwesto, Papa. Pagaan lang. Ira paragod, unsa mo ganang papila ba? Ay, nga pang manghilabot, mangyug ka, Nelson. Unsa kog ka? Pagtarong diya ha, Leslie. Unsa pagtarong ba, oy? Nagduda ka na ko? Oh, nagduda ko nimo. Ayaw pagingon anas atubangan ni Papa. Ako mo yung kisaligan sa mga negosyo, busa ayaw pagbuot kung unsay akong buhaton. Kung wa kay gitaguan anang imong papel, ipakita na nako. Paghilom, Nelson! Dala kag bisit! Ayaw na mo pag-away, Nelson. Pasensya ka papa. Wa ko pagkikaway na Leslie. Ako na sige padlong siyang kabuang. Di ko gusto nga mag-inom tanay mo. Managsuon ramong duha. Pa, hangyon na ako nimo. Ay gid pagpirma bisag unsa ha? Kung si Leslie mo mupugos nimo sa pagpapirma. Wa ko'y nakitang dautan sa iyang gihimo, Nelson. Kay ngano pa? Gibasa ba nimo ang nakasuwat sa maong papel? Kontrata kadto sa atong kliyente. Pa, kung doon naman siya papirmahan nimo, kinahanglan nga ako mo'y mubasa og una. Una pa nimo kinipirmahan. Ayaw na mo paglalis bahay ni Ana. Kay way laing makapanunod sa tanan na kong katigayunan. Kamurang duha ni Leslie. Ay, kalamis kong kinabuhi. Pagkaswerte na ako ni Leslie. Ang labing adurang anak sa lungsod Buenaswerte. Ako magkapalag-iya. Inigbalik niya karon malipayon gid siya ining akong sorpresa niya. Nindot kay ining engagement ring akong gipalit para niya. Di gyud ko mauwaw paghatag ini. Worth 200,000. Pero ang ginansya ho na ko ini, sobra po niya minilyon. Uy, siya na siguro ron. Ikaw. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!